sa May nakapipo. Maayong adlaw kanyang tanan nga mga suking di paminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Crispin. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, ililikas kanya. handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kini sa kalalaki nga taga Siaton, Negros Oriental. Nga tumatatampo, nagdasingan nga, Crispin. Recorded by X Thunder Gaming. Dili lagi ko masayaw. Yes, di ko. Gusto mo matuhan na ilang nagipugos ang babae? Hoy! Ang sabi problema mga part? Inyo mo nagipugos ang babae? Eh, sayaw rin, Bert. Active kayo. Ngayon mo ba? Ayaw na ninyo pugos ang babae kundi ka na mo sayaw. Ano pa yung Bert? Mga labot ko. Hindi na mayo yung gibuhat. Pagkita na mong layang babae ngayon yung isayaw. Agi, kundi kayo mo patuom, manawag kong tanod. Bert. Ikaw na, Bert. Ikaw na. Ikaw na. Salamat sa pagtabang ni mo nako ha. Okay day. Ayaw na to ako na. Mayroon kayo itong butanga. Ang sali mong pangan? Janice. Crispin? Hindi ka na kong iya turon niya. Oo, pwede ra. Uy, pero hero di ka gaw. Ang lakas loob lang gutong ako gaw. Kaya naluoy sa babae eh. Saon, ang wa man mo kalit gabi igod. Ay, naramig ilang nga chicks eh. Mga gibiyaan ka na mo sa Daplin. Hinoon, puwasa kong magmahay nga inyo kong ibiyaan. Kaya nagkaila mi ni Janice. I love you, Janice. Crispin. Muna itinuod, Janice. Bisan turog bago lang ito nagkaila pero may special nga feelings ako nimo. Bakit ako nimo? Nganong mulimod man ko nga sa tinuod lang. Ganahan sa ko nimo, Crispin. Mau na, uyab na ta. Oo, Crispin. Gidawat na ako ma. Salamat, Janice. Janice, mananghili ko nimo. Unsa man na? Matugog kuan, Zamboanga. Ha? Magod sa maka dito? Mangita ko trabaho dito. Kuna nilang digas negros may trabaho. Isod kayo mangitag trabaho din eh. Anto lang ko sa Zamboanga kay namkay nga kaila dito gud. Ilang kong tabangan nga makasudog trabaho. Sugot na. Wa ko'y mahimo. Mama na imong gusto. Ayaw pang itaglain dito ha. Di ko na mahimo kay daw bagay ka. Salamat, Crispin. I love you. I love you too, Janice. Recorded by X Thunder Gaming. Puro ni Zamboanga. Malipay dos Janice inig trabaho no. Mayo hinuon kay nakatrabaho na day ka diha. Nalipay sa bitaw ko nga nakita ni kong trabaho dre. Day. Amping diha ha. Ikaw sad, amping na ha. O pabutan kong babalik. Sa Miss Janice nga di naman mo reply sa kong text niya. Manawag ko sa kong higagaw be. Tungutan ako ba ni Janice? Awad na, uy. Burot na. Ha? Unsay burot? Namabdos na si Janice lain. Unsa gaw? Salo alam ko, Crispin. Anong imong nagibuhat ako, Janice? Anong imong kong gibasakitan? Natinta lang ko sa lain, Crispin. Unsa o layo ka bang nako? Layo ka bang nako? Layo. Sakita ni gibuhat ay. Kasbo na ko. Pasaylo ako sa kong gibuhat nimo. Kuyawa na ko eh. Abi na kong kinsinngita na ko na. Ikaw mo na nigaw, Crispin. Kung saan ka naabot? Karon bagad gaw. Nihawa na di kasi mong trabaho. Oo, kaya gila ay ko dito eh. Si Janice sa perming masud sa una-una gaw. Nga, kalimtin ito si Janice, oy. Pangitag lain. May nagkapabay dia. Ilubong na ito sa kalimos, Janice. Kaya wato yayo.
Ha? Mularga kag dumagete? Oo ma, adto ko dito manimpad. Kamito na ko ning akong lisensya sa pagkagwardya. Oh, ikaw good. Sige, pag-amping dito, ha? Salamat yung tangin ang kasunod ng trabaho din sa Dumaguete. Hi! Ikaw itong bagong gwaradya din, he? Oo ma'am. Ganahan ba ako ni mo kay buutan kay kaugnawang? Ha? Isa na yung first name ni mo. Crispin. Ako dahil si Renilyn. Gwapa sa nito ni Linda. Suwayan akong pangyabi. Tinood rin nilin? Imo na kong gisugot? Oh, Crispin, uyab na ta. Rinilin. Crispin. Rinilin. Din, dugay na kita nga nakauyab. O, pilang sa kayo nga minita mo na daw. Magminyo na da. Unya kaya na ka ni mo nga matukod og pamilya. Kayo, uy. May trabaho ba ko? Ikaw good. Sige, magbinyat ta. Nang siya man isang nilin. Sige, magkatawang na tubang siyang silpong. Day! Unsa ka day? Wadong oy, nalingaw ko sa salida nga akong gitanaw. Day, may trabaho na ko ha? Ang bata niya, di ba na? Ako rin bahala ato dong. Ako rin kuhawan silang mama karong taon-taon. Dong, managid unta ko nimo. Unsa man na day? Moadto ko sa akong igsuon dito sa Cebu. Ha? Magunsam ka dito? Manrabaho ko. Day, ang niya nga itong anak. Dako na magunas dudong. Pwede naman na ibilin sa ilang mama. Sige na, dong. Aron sa pamakatabang pa nimo. Sige na lang eh. Salamat, dong. Badog ni sugot magkagamuat sa Sibong imong asawa. Nga na day, nang. Ako, di unta ko angay nga manghilabot ninyo kay silingan bayata. Pero, naluoy man ko ni Buoy. Ha? Nga naman day, nang. Pero may akong maabtan si Renilyn nga may kaistorya nga lalaki. Ug ako patong nadunggan nga magkita sila sa Cebu. Unsa? Ug klaro kayo nga uyab to sila kay mag-I love you man. Og Jumar ang angan sa lalaki. Kinuo ko. Kapuyas biyahe. Nabalik ko lagi ka day. Ibalik lang po kay wa ko'y kasudan og trabaho dito sa Cebu. Unya tagbaw gid ka uban si mulaki? Ha? Naunsa kayo sa laki, uy? Ibaw ko day. Kadili pagpanarbaho ang imong tuyo dito sa Cebu. Kung dili gusto kong makikita si mong uyab nga si Jobar. Crispin, Mao din no. Mao day nga may higayon nga malipayon kay kang makatubang sa imong cellphone. Kaya ang imo ditong laki ang imong gikastorya. dong. Anong imo man gibuhat ako day? Wa man unta ko mabinuang mo. Natinarong unta ko sa akong pagkabana. Pero ganong imo man kong binuangan. Dong pasaylo ako. Di na ko mausap sa akong gibuhat. Sa imong gibuhat na ako. Gusto na ka na akong buwagan. Dong, ay nabuhat ah. Kita magbuwag. At tarik na kayo. Tuan ko. Tungod tayo may anak man pa. Duwaton di ka. Huwag kalimtan ako ang imong gibuhat ako. Basta day. Basta isaan lang yun. Hindi na ako magpinuang ako. O dong, ako nang isaan ni mo. Hain ni si Rinilin o si Dudong Crazy Van? Huwag dinis ba eh? Papa! Nak, din mo. Ay, namigila ka o dong. Din man. Naon mi pa. Kuya naman si Daddy Roland. Kinsa ang rulan? Kaan akong magong amigo dong nagtrabaho da sa unahan. Ganahan magod kay siya ni Dudong Chris Van Good. Maong gipadadi niya. Unya, gilibre mi kaon. Oh, mo ba?
Day, lutuan niya akong gidao. Pamas mama, dili pa. Oh, I'm nice mama ni mo. Namang ko na siya paliton. Pa, nakita nga lami pa. Diyan mo. Unsay buti pasabot na ningi mo pagsuka-sukaran yun? Oh, dong. Mabdos ka, unsa? Oh, dong. Duha ka badlis ang nimarka sa pregnancy test. Ang buti pasabot, positive. Mabdos ka. Dong. Dugay nang way na hitabo na to. Kay busy ko sa trabaho. Karon mangutan ako ni mo, day. Kitsay amahan si magsabak. Crispin. Ay, operahan ako po. Kay sakit. Kitsay amahan siya mong gimabdos. Si Roland. Kung mao'y mo giday ng uyab ka ng rulan. Oh, bago na ko siya, kuyap. Tawag sa mga! Wala ka higayon nga imo kong gibuang! Dong, masilo ako. Dong, unsa ni mga pasil? Dong, maluoy ka. Maluoy ka, ayaw ka patya. Ayaw. Di ka patyon. Katong rulan akong patyon. Ayaw nagbuhat ah. Kung makapatay ka, mapriso ka. Mag-unsa man ang atong anak. Sabisa na kus kinuong anong gisalutan maguniyak yung nini. Dong, masilo alam sa kong ibuhat ni mo. Wala ka higayon, day. Wala yun nga nakasaka na ko. Anong sa pasiluti ka? Pero karon, ay ka na ako mapasaylo. Pahawa din eh. Pahawa din eh sa tugiboyan. Ubag-upan mo itong rulan. Kay daming tanong bulong. Mayo na lang gani kay nakapugong pa ko sa akong kaugalingon. Uwan ako pangitaa si Roland upat yun. Sa pagkakaroon, padayon lang yapon sa pagtrabaho nga ako pangita isip gwardya. Pagbahin kang rinilin, sa akong nasayran, wa manubag si Roland sa iyong gimabdos. O kung kinsa tong gusto nga makigalan ako, mo niya ang akong Facebook account, Crispin Abio. Din lang kutob, daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni Crispin nga taga Siaton, Negros Oriental, uban sa awit nga yang gipangayo. Awit nga nakaluhan, iiligtas kaniya. Huwag kang matakot, huwag mabahala. Ang mong kaagi gibata na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing gubos sa direksyon ni Priscilla de Canas. Handumanan sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking pigpaminaw niining handumanan sa kaawit. Gyud sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Alchi, apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay niining akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. It might be you. Something's telling me it might be you. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? Mo kining usay ka babae nga nagpuyo sa Puan, Davao City. Ang gatong matatampo nagdasangan nga Alchi. Si dili pa ko ready. Ayaw ka pala ka. Ako'y bahala di mo. Basta paya ha. Sa likod mo. Lagi. Basta, pasag din ako sa kumpuhato ni mo. Okay? Okay. Jay, pila na ko kaadlaw nga delete. Gaduda ko maptos ko. Unsa? Nga naman mo man ka. Dili ba imo man gusto? Oo. Oo. Uy. Pero,
Isure sa kung tinuod bang mabdos ka. Eh, basin dili pa day. Sige lang. Kung makalugar ko og palit og pregnancy test, maghapit ko. Ah, sige, sige. Ingnan lang yun ako, ha? Kinuo ko. Positive ang pregnancy test. Mabduskit ko. Kinahanglan may baw si Jay ini. Ako siyang tawagan. Nga mo siya makontak. Kinuo ko. Sayip lang unta akong pagduda. Oy, Day, ano naman pagdakit, oy. Kana, kaya wa na siya magparamdam ni mo. Nya, katong last ninyong kuyog. Imo gusto siyang giingnan nga, nagduda ka nga, mabdus ka. Day, klaro na, oy. Klaro na, naglikay na siya ni mo. Day. Ay, hansa pa man di ay. Klaro na, ana, ah. Mao nga ay na paghandom at tutuhan na, oy. Wa, oy, ayo. Sakit kayo, Day. Sakit kayo. Magunsa naman lang ko kang akong anak. Day, sige lang, Day. Ihilak lang na ang kauot sa imong dugan. Basta, ayaw lang palabi, ha. Kaya magida ka na ba yung lasod sa imong sabakan? Lord, ayoko pasakti. Wa ko kahibaw ko makaya pa din akong ako raw sa. Basta salig ko nimo. Ikaw ni bahala mo pahimutang na ko sa maabot kong anak. Maayo gani kinatawat ako din sa groceryhan sa usa ka mall. Salamat kayo, Lord, ha. Ngawagi ko nimo pasagdi ang akong anak. Hoy! Day! Uy, Day! Naaka mo ka diri, ha? Mao di ay. Ha? Si Maudi ay, uy. Mao ding ibog ka ayos yan himo. Kay kusog yun di ay kang mapahiyom. Bisag ikaw rang usa. Ha? Noon sa ka? Kisa ba, uy? Day, naisigig pang regards ni mo ba? Sa mall sa siya nagtrabaho. Pero naa siya sa laing outlet. Ha? Kisa man na, uy. Ambot, nagkita man mi ganina. Unya, nakabantay man kuno siya nga magsigi ta og kuyog. Mao to, ingon siya nga, regards kuno siya nimo. Ambot ni mo, uy. Doon nga pauli ron, ha? Day, gigutom man ko eh. Nga unsa ta quick na. Sige, pwede ra. Pero kipati pa ko kagutom da. Ako lagi eh. Ay, Ah, hala, Day. Muna akong giingon nimo. Siya ang nang regards nimo, siya. Unsa? pasensya na ka ha. Kung presko rin ko paminahon nga midool ko nimo. Bisag wa ka magkailan ako. Day, pag-istorya sa mo ha. Palitan ng tamo, kapil o quick. Naara mas unahan. Ha, excuse. Kasi kito imo pangan? Alchi, ikaw? Marshall. Marshall ko, Alchi. Miga na ta ha? Wa gini problema na ako kung makig-amiga lang ka. Pero kung doon na pa kailaing tuyo, gawas ana, prangkahan ta na lang ka nga, ayaw na ako. Dagan pa kay mga babae diha nga single, mga way anak. Sila na lang, okay? Ayaw na ako. Pero, Alchi, mo ba din nasugdan na sa taong tinod-anay nga may gugma? I'm sorry. Pero dili pa ko anda mo dawat og hinigugma. Gusto na kong i-focus akong kaugalingon sa akong anak. Grabe sad ka, Day, oy. O pagani nang nguyab ang tao nimo. Imo man dayong gibasted. Day, dili lang ko gusto nga mulaom siya. Og mas labaw na dili ko gusto nga matunga ang akong panahon og oras para sa akong anak. Sus! Ing na lang gyud, na mahadlo kang masakitan og balik. Maong dili gyud ka. Day, Nahibaw ko, oy. Pero, Day, tambag lang nako nimo ha. As amiga ba, ha? Day, ayaw isira ang imong kasing-kasing para sa mga taong gustong higugmaon ka. Mas nindot gyud, Day, nga doon na tay kauban sa tibuok natong kinabuhi, hangtod mo tiguwang na ta. Day. Ay,
Kada customer sa adlaw, uy. Bayo gani kay makapauli ako sa amo ug makapahuway na gyud. Sakit as lawas, uy. Hi. Ikaw? Yes. Uli na ka? Nganong ni aka? Gipaabot ka. Unsa? Alchi, nasay ko. Dili na mahistong lugar aron na isulti ko nimo. Pero, dili ko may mutang kung di ka makita. Tingali buang siguro ko. Kung nga nibati ko ingon ini. Sa tao nga, wapakay ko sa ito. Marshall, doon na ako'y anak. Pero wakay ba na? Tingali nagkalitan ka lang. Dilit ka niyon. Kung nagkalitan pa ko. Nahibawas kong gibati. Tinundan na ni Babati, Alchi. At agilan ko kikayon na. Isaan ko nimo. Dili ka magbahay. Kung tinudan na gyud imong intensyon para nako, adto ako sa among panimay. Tarong mo pamisita. Sure ka? Yes! Maglaong ka, Alchi. Alchi, Chi, bango na uy. Nakay bisita ay. Sa'yo kayong ni Anhi. Sama? Bango na diha. Doon na kay bisita. Marshall? Good morning. Giun sa mo pagkasayod sa mga puyan. Kung gusto hon, Alchi, dagkag paagi. Daro ko'y daang litong manok og limpo. Og, yapilan sa ko puso. Aron na, magdugan lang ta para sa paniud to. Salamat. Nagtagad pagid ka, uy. Alchi, biyanhi ko. Aron ipamatudag ko nimo. Natarong og limpyo ako ang intensyon nimo. Mama, good morning. Uy, na, good morning. Doon natin bisita na. Good morning. Uy, ka-cute ni mo, bibi, uy. Good morning. Tingali yung kikutom ka na. Ako usaring ang tamo ng kita ni mong sudan o puso aron. Mga na lang ta. Salamat sa imong pag-anhi, ha. Og salamat po sa pagkaon kanina. Uy, kaso. So, unsa man? Wa ba pag chance nimo? Ang tinuod, wa ako makasabot sa kong gibati sa dihang nakita ko ikaw sa amo. Abi na ko og dili nimo tinuod. Alchi, mahal ti ka. Ug buhaton gid ako ang tanan. Ari pamatuod ko ng butangan nimo. At agilin ko kikayon. Sige, Kud. Unsay sige gud? Uyab na ta. Tinuod. O, lagi. Di naman hinuod ko, oh. Yes, yes. Salamat, Alchi, salamat. Mahal kita ka. Ug isaad ko nimo. Dili ka gid magmahay. Watching seabirds fly. Nagpakasal ni Marshall, human sa among tulo ka buwan nga panag-uyab. Sa pagkakaroon, sa akong anak pagkadaga, doon na may tulo ka mga anak. Nagkaingon kit ko nga, dili gid ay taangay mawad-an sa paglaom, tungod kay ang tao nga para gid nato, dawato ng imong kagahapon, saway pagduha-duha kung unsa o kinsa ka. Tinhin na lang ko to, daghang salamat, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Alchi nga taga Puan, Davao City. Bansa awit ngayang gipangayo awit nga nagkalahan, It Might Be You. Ang mga kaagi kibata nagduwa sa radyo ni Jelly Haka o kapos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulamanon, handimanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Rosmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.